Guys, na meron diri sa Holy Land, Magnaga, Pantukan, Davao de Oro. Kay 40 days sa akong mama, nadi ako mga igsuon, tanan ng mga pamilya, mga silingan ug mga kaparintihan nami diri karon sa Holy Land. Guys. So, bisag init kay adlaw pero nami diri. Ako magsuon. Tapok media. Abriana. Mas Maricar. Nang akong mga fans, Ako na mga supporters. Okay ni po nakapula, mga supporter. GB. Sa mga santo sa langit. Alin ko madalan. Diyos nung magtutudlo, ania kami karon. Inoksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Kaming ginawa, aron lamang mabot. Ipasaan mo ang among mga sala. Tagkaran ng Ginoo kami. Ginoo, dalangin kami. Nabanhaw pa nga madaog ulit na sa sumanan aron paghatag kanan himaya. Ginabuhi na lang pagkaran sa amaan. Ginoo, dalangin kami. Ang Dios nga mahal pasayo ta sa atong mga salaog mo. Aga kana ato sa kinabuhi tayo. Amen. So Ginoo pataling hugi ang nga maluluton ang among mga pagampo samtang nagpabilin ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Imo untang ikunon ang among paglaom nga ang among igsuon nga si Patricia mabanhaw usab. Ini ang gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanino sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa tangturan. Amen. Kinutlog, una kong sa taas, is talago ang dalangin tayo, buhat hangtod sa adlaw na siya bayaw ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, ipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang napili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga siya buhig kayo. Siya nakita nila o natigsulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. O samtang si Jesus uban pa kanila, siya iyang itugon nga nagingon, ayaw kamo pagbiya sa Jerusalem,
Kun dili, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa akong gisulti kaninyo. Kay sinuwa nagbunyag, pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa nagtigom na ang mga apostoles uban kang Hesus, nangutana sila kaniya, Ginoo, imo bang tukuron pag-usab ni panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus pitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay nga magpakisayo kung kanus-a kini mahitabo. Apan, kung ang Espiritu Santo mukunsad na kaninyo, kamo makadawat og gahom, ug mahimo kamo nga akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea o Samaria o sa tibuok kalibutan. Human kini niya isulti, siya gibayaw ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya ug usa ka panganod mutabon kaniya ug wala na siya nila makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, mitungha pagkalit ug mitindog tupad kanila. Sila miingon, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nalibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi nga inyong nakita sa inyong pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Bisaka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit ngadto sa Dios ang mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Bisaka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Dios, awiti siyag mga himno sa pagday. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, nagalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Bisaka ang Diyos sa iyang trono diha sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa Ang napulong ko sa katinunan niadto sa Galilea, dito sa bungtod nga atuan kanila ni Jesus. Kung sa ilang pagkakita kaniya, ilang isimba siya, isang tuod, ay pipila kanila nga nagduwa-duwa. Niduol si Jesus, umingon kanila. Yatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Usa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ginuha sila ang akong mga tinunan. Kung bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Ug tuluy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kanila. Ug inundo niya ako, magauban kaninyo sa kanila tungkol sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka o Kristo. Atong paminaw ng komentaryo sa itong Ebanghelyo. Palihog ng lingkod, si Jesus, yun, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug tuo kanako dili gayon mamatay. Juan 11:25-26. Maigsoon sumala sa atong pagtuo si Kristo namatay apan ikatulong ka adlaw siya magbanhaw gikan sa mga minatay ngadto sa kinabuhi. Na siya ang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Mao nga ang mga patay ubos sa gahom ni Kristo mabanhaw usab uban kaniya tungod kay sila nakaambit sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ipusa niining ika-40 ka adlaw sa atong paghandom sa atong suod nga si Patricia. Nga mipanaw na uban kang Kristo. Kita giawhag sa patampo sa iyang lupit sa kaluwasan diha sa gugma sa Dios. O sa laing paagi kita nga mga buhi ipahinumduman sa
makausa pa sa kamatuoran sa kinabuhing walay katapusan uban sa atong manunubos nga nabanhaw. Ang kalibutan dili ihintik nga dapit alang kanato. Si San Pablo nagkanayon, kita mga lumulupyo sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-angkin sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyang sa iyaha. Inaagi sa gahom sa kangit. Inaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pilipos 3:20-21. Nan angay baba kitang magbako sa kamatayon nga mabot batang karon niya sa atong kinabuhi ug atong mga minahal. Tinuod ang atong lawas madugta sa yuta apan dili unta kini makapahuyang o makapatapos sa atong paglaom o pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang unang bunga sa pagkabanaw sa maong hinungdan si Kristo na naog dinhi sa yuta aron pagbunog sa salaog kadikala nga naggapos kanato ug nagdala kanato ngadto sa kagawasan ug langit nung himaya pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Ang kahimpitan atong maangkon sa adlaw nga ikatakda sa amahan aron himpiton ang iyang laraw sa kaluwasan. Alang kanatong mga Pilipino, tinuod na kita nagtuo sa kinabuhi human sa kamatayon. Inidayag diha sa atong mga pag-ampo nga gihalad alam sa atong minahal nga nahiuna kanato. Pagbisita sa mga luganan, debosyon nga ngadto sa mga santos ug ang pagtuo nga kita may usa uban sa atong manunubos. Tungod kay kitang mga Kristiyano nagtuo man nga ang kamatayon mao ang ganghaan sa kinabuhing walay katapusan ug nagsalig sa mga pulong ni Kristo nga nag-ingon, ako ang kinabuhi ug ang pagkabanaw. Dinaot pa unta. Damatag panampo kita mingon. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Santa Maria Inahan sa San Vicente Ferrer, San Esteban, Santa Ana, Santa Teresa, Santa Catalina, San Francisco, San Isabel, San Roque, San Lorenzo Luis. Kanang santos nga lalaki o babae pasaylua ang tanan nilang mga sala. Kristo hinumdumi ang maayong buhat sa among suhon nga si Patricia. Ikang tanan, Kristo dawata si Patricia. Ikang tanan, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Kristo ang tanan, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Karon manindog tanan, kang Kristo ana ang kaluoy ang kahimpitan sa kaluwasan. Pagampo kita sumala sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo ang kasalanan kang bagay kining malan, mao tanan ang hinihaya. Matuwa ang kalagayan sa kadlaw sa kanang pagdalaw. Pasaylo sa mga kasalanan. Ingon sa kasalanan. Dili ka mapigyan sa kasalanan. Itugot o Ginoo nga ang imong alagad nga si Patricia makasulod unta sa pulianan sa kahayag ug kalinaw. Ihalan namo kini mga pag-ampo alang kaniya atol sa iyang ika-40 ka adlaw sa iyang kamatayon. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Dios sa kaluoy ug ugma, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo manalangin ug mubunsad sa natong tanan
mag-agak o magtultol kanato sa dalan ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang tanan amin. Amen. Pahulay nga dayon ihatag ang patisya o Ginoo. sa kahaturan. Amen. Maunta ang kalag sa atong mga kaigsuunan nga mipanaw na ning kalibutan mo pahulay nga malinawon pinaagi sa kaluoy sa Dios. Tanan amin. Amen. Natapos na ang atong pagsaulog sa pulong sa Dios, hinaot unta nga ang kalinaw sa Dios magpabilin kanato diha sa kasing-kasing una-una sa pag-ila o paghigugma sa Ginoo. Ang tanan salamat. Salamat sa Diyos. Kag tanan ingon sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Awito na to ang katapusang awit. Walay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Walay bisan kinsa nga mamatay sa kaugalingon lamang. Kitang tanan dunay tulo bagon sa usab-usa. Kitang tanan giusa sa Dios nga sunod niya. Sa atong pagpampaog paghalagad sa kaigsuonan. Sangyaw ta ang maayong balita sa kaluwasan. Kitang tanan dunay tulo bagon sa usab-usa. Kitang tanan gihiusa sa Dios nga suod niya. Tapos na ang serbisyo dalo na to ang kalinaw ug hugman. Salamat sa Diyos. Siya.